Paso. Kahilak ko. Pwede na si Bite Boy. Init. Sudah ko ang diyan ni. Maklaro, uy. Kinpisa siya og kuko. Gital. YouTube channel kami. Cooker. Sige. Pila ka minutes? Moment of truth. Wala na. Paso. Init. Pasok ka? Pasok dito. Ang Humok. Hey. It's so very humok. Pasok si Bite Boy. 1, 2, 3. Okay, kanina. Ang next step kay prito. Pasano ni? Ano lang, itang mama itong taklob di ay. Taklob ka. Taklob ka ka lang, ay magprito ba? Hindi ka hindi. Busy ko gani. Time mo natin sakso. Malawon sana ako. Sige. Okay, tilawan na ito ni. Init pa kayo natin. Humut. Init. Apil ang bukog. Medyo gahe pa sa gamay. Kulang pag time, medyo gahe pa siya. Wala pa timpla pero gikaon na ako. Humok ang yapon siya oh. Mabali ang bukog oh. Pero kulang pa katong makaon lagi ang bukog. Humok ang punta dire oh. Dire nga part humok. Mo sabing luto. No, humok na no. Yeah, bilang ka kabe. Humok. Kanilang, no? Kana. Kahit kanya humok na ay. Ang gahi kay dire pa gani. Pwede na si Bite Boy. Sampul na may kayo. Yeah. Humok. Kanilang daray gahe. Dahil pero na panin siya eh. Dahil. Lamig, sumot na init. No, pag ganyan timpla suka. Maligya may gingani. Hindi kay habol kayo ng kutsilyo. Kahilak ko. Isuga na eh. Anak kong lola kay, kung magbutad daw kag sibuyas kay, magugom na kong asin para di ka mo hilak. Tinood na.
Sino nakatsulay na? Kasi ugat eh kung mata mo. 11, 12, 13. Kaya pang nata. Maligyan may gingan eh.